Ano tanaw man ka, oy? Mura magnakay gitago na kulab. Ay, wala. Tanaw. Super Ace na. Wala ko Ay. ka scatter noon. Ay, Hindi ka patanawan kay malas kay ka. Paita sa kita sa mo mudag komedya, love, uy. Sukad nga dugay na tagatipon ba? Dili na magalambing og tilagyuan na to. Naunsa man taon ka, Berta? Unsay pagtuon mo bagong nag-uyab? Ay, Minyo na ta 10 years na tatagupan. Okay na lang dito mag-sweet-sweet. Wala ka Paita na mo Unda ka po sa kung tingog anay giata sa Birto yun. Ang laba asa naman deron. Di na kita nang lablab lagi kay luod na kay paminawon niya. Kasi pagtuon mo uyab ba ka? Okay ra, Berto, eh mo tawag na ko Sam. Oh. Ah, gabi paita niya eh. Ay, kana. Ibutan sa mga maglambing-lambing ta bagay. Unsa pa man ang ilambing nato, Berto? Sus. Nga paminaw, Berto, paminaw ha. Paminaw ha. Di na ta angay maglambing-lambing. Ay, kay pukol na kay lagi. Katong naguna tag katong nagbinya ta, di ba? Sweet man kay ta ato. Kanang naminya na ta pare. Kanan layo, layo lang gamay ana lang good. Kay para di ta magbuwag ba. Unsa man taon ka basta sobraan ta ka sweet, magbuwag mo jud na. Paita, eh, dakuha jud ko usaban nimo yun. Jisa alik diri. Nasa Asa? ning kwan si nag-message si kwan si Manili nga padtuon ko. Atuon sa nako kung mga barkada ha. Ah, importante mo barkada kaysa nako. Ako baksar ako mapuyo og balay tungod sa trabaho. Muna karon Domingo, mao rin akong pa time ba nga magkauban ta, magbanding-banding. Ambot lang nimo, Bertong. Basta adto ko sa akong barkada, unsa mo man ang kag kinsa importante. Ato importante kay importante po nako sila. Maniha, una mas una pa nako sila ng kaila kaysa nimo. Bahala ka dira, Berto, eh. Mukad mo eh. Taita eh. Mura mag wala ginigugma akong asawa. Sa kang buhaton ako no. Para makibaw sa ko ba nga na makini sa ilab pa nako urwa. Eh, sakto pa dong do kong amigo. Bay, Bay! Sa kinaabot ka bay, ahat bay. Iyo man. Ah, Ano naman eh. ano problema nimo, bay? Ako problema. Suka ka nagkuha mo bay, kanang dugay na mi nagtipon sa akong asawa ba. Asawa? Mausab man bay. Mas importante pa niya iyang mga amiga kaysa iyang bana. Mino siguro kag kanang smiringhoy. Di bay kanang Tawad ka magkamang tirada ba? Unsa kay angay buhaton ako bay no nga mapila ko ba nga kung tinud-anay ba jud nga gigugma ko sa akong asawa. Ako'y plano bay. Mas maayo bay. Di bay, mas maayo bay. Imong adtuon akong asawa, imong ingon nga naligsan ko sa dump truck, nga namatay. Yawa gud mo manungo manungo ta ana, bay. Di bay, tanaw na to bay kung tinuod ba jud nga higugma siya nako bay. Imurang jud wala na jud siya feelings ako gyud. May pasa. Ano? Sige bay, ato ako bay. Ako atuon na nga naligsan ko sa dump truck nga namatay. Sige, atuon ako bay. Di bay. Kanang lamok ba uy? Uy. Kaya ko ni Jesus ay. Uy, naunsa gichatan mo dili ba? Kanina ra jud po ning chat pag yun naabot. Kibaw man sa kana iyang bana gud. Ay, paita ko na iyang bana ko. Ay, tanan. Na moabot jud ang punto ba nga mahupdan ginagugma na si Jisa na iyang bana. Mabiyaan gud kay dapat kini mga bana mo support jud unsay kalipay sa asawa. Asawa. Kalipay ito sa asawa in town. Oh, kani kay di ba lalim ng kada adlaw. Laba, Kani, lungag, katuyo, magbalay magluto. Uy. Oh, Bara kan abot si Uyab Jisa. Unsa may sabot na to ron? Sa tong ingon nimo malis ko. Manis ko taday, manuroy taday. Pagkadalaw bara nagtultog nagsultog. Daghang mag-disco ron. Gani atong Kabituonan ta atong papunta papunta punta disco day. Kabituonan may pinakadool. So kabituonan taon na. Oh. Paita sa mga bana eh grabe po kahigpit sad uy. Agoy Jisa. Moapas man sad. Bata na sa oy kapuya di. Ako kanimo no before ka mulakaw imo na ikadina aron di ka apason. Uy, ang anong bana. Nindot ba gid mo suroy nga kita-kita ra ba way balangga. Mo gani. Ag ma-enjoy na to. Mas babae ra ba yun? Ha, magdapat jud ka ng bunal hang. Oh. Wala ka sabot ha nga abi kay ninyo na wala na time para sa kaugalingon ha, dapat na jud time sa kaugalingon dito jud ba wag ta. Wala gyud ang pasaygod kay maglagot ko niya. Ay, pero dah. Maluoy sad ta niya eh. Ano? Murag giubon ako ni palitig tambal. Day, day, day. Yung bana, day. Naligsan, day. Naligsan sa damdag din. Nilugsot ako sa kamata. Nalagpot. Oy! Ano magtawa da tinuod? Naligsan, day. Luhi kayo, day. Mga anak ba, hindi pa pa. Ang sa kamot, ang sa kamot. Nalagpot. Luya, oy. Wala Jisa. Basta na paso to na. Dito iskina WTG. Alexander! Iskina lagi WTG. Kalma lang, Jessa. Bay, bay! Nga, unsa man bay? Okay kay bay. Ha? Nagdiretso na ko magtingag-ting bay. Lo. Ya, unsay tanong sa asawa bay kanang ninghilak nga lipay. Hila, uy. Paubot pa sa Piting. bay, lagi ko sa asawa bay. Lagi ko sa asawa. Bay, ako sa pason bay. Paksa jud dito kay. Naghilak. Bay, lagi ko sa kuba. Asawa bay. Oh, Bay, bayangga sige ko to bay bay. Luya gid sa asawa. Tinuod jud ani gugma gid siya nako. Labi di ko sa asawa. Kaduoy taw sa asawa pati kitang hilak. May pawa na ko kabuang Tanaw pag yun niya iyang bana. Ako bana na Alexander! Ay, grabeng love. Grabeng gugma di kay nimo. Manis ko tabi. Di ko kumapay kinay ko sa kong asawa. Nagtuo ko ba na dyan sila? Likuya ba yan? O sige. Likuya pa rin. Katawa. Uy, naman sa. Uy! Sa, Awan. Paminaw ba? Pada espiritu. Lipay kay kano. Uy! Sa, wala badlong na to. Oh, Mara, dyan huwatan ni Apple, naghilak, nagkatawa ba? Oo, kay baka tan Sa ato buhato lang, Mag-inom. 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 Oh, Wali, tag tagbugal. Oh, ya, mag this. Uy, Jessa. This party, party! Swerte, Jessa. Dako kag magawat sa isis. Oo, is, ano, pag-ibig na, kibaw ko ato si Albert, kaya naatoy kuan si, bano ni mo, nakanaginig insurance! Dagan tayo yung gapilahan pa mo. Ah, tagaan ta mo 5K 5K niya. One week yun na nato yung suroy-suroy mo, Jessa. Oh, grabe yung tayo. Party, party! Inguwan mo na, Jika, no, si bano, Mo na klaro ka, wa na lagi gugma. Tag-an, mara, dyan, wata mga tao. Kaniya, perting hilak. Katong katawa. Party, party! Party, party! Party, party! Karon na, buntag na mo. Gawas na ninyo yung mga sayo-sayo dito. Ay man na oy. Ang ready lang, gula na si Oh my God. Nagtuo ko perting hilak niya mo. Karon nalipay na ka di ay. Buot pa sa buot. Sus, buot pa sa buot. Malipay na kang mawadyo ko. Patay. Nagdrama. Ay, uy, pamangka. Napulis naman goros ligis ni oy. Wala, maigo sa tuwang lipak. Digest. Di ginamaayo. Mapili ang imuha pa ano na Mama, mama, wala na karon. Mama, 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 wala na ang atong plano. Sa naman lang ni. Tiwasay. Tiwasan. Kanin doon mo ka mga amigo. Tiwasan. Ay, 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 Dapat tiwasan ka na. Tiwasan ka. Tiwasan ka.